Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manuel, 32 anyos, nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron iyong sabtan, sugdon ako sa diyang nasakpan ko sa akong uyab nga nagbinuang ko niya. Ingon ini ang mga panghitabo. Hayop ka, makakon ka! Imo ra kong gilad! Disi, sorry kayo. Natintal lang ko. Pwes, magkalimtanay na lang ta, kay makigbuwag na ko nimo! Mao di nga wagid ka magpakasal kay dili pa di ay ka gusto nga mo settle down ngadtong DC. Pero mahal ba yun ako siya, bay? Pangay, humok na dyan kay kong ilong ba? Dali ko matintal. Unya, unsa man nimo ron? Makigbalik pa ka tos DC nimo? Manikamot ko ba nga mabalik siya nako? Mao ba? May mo ba pasagdi ko? Gusto kong maglingaw-lingaw nga wa ka. Usa pa, nakigbuwag naman ko nimo, di ba? Oo, pero mahal pagyapon ko ni mo, dili ba? Oo. Pero karon, gusto ko nga akong kaugaligo na sad mo ay akong huna-unaon. Disi, Mao mahimo ba? Undangin na gud ko. dili, Disi. Dili ko muundang hantod nga, dili ka mabalik na ako. Oh, nakasa ko ni mo. Pero gimahayan na to na ako. Ug mahal kayo, tika. Kung andam mo magpaabot ni mo. Manuel, resulta na. Mauna, parihas lang mus imong amahan. Ako no, di gyud ko makablame ni Daisy kung nganong gibuwagan ka ay. Babaidor ka man. Wa ka gyud kalainan sa imong amahan da. Mamasadoy. Oo, nga naman, di tinuod. Suma. Kapila man gyud ka makakita na kong muhilak. Pero bisag kapila pa ko mihilak, aw resulta gihapon. Suma, pila man ka buok imo igsuon sa kawas. Ma, Naibaw ko natandog ang imong garbo kay nakita manggod nimo ron nga okis DC bisag wa na mo. Nalingaw siyag travel bisag siyang usa. Kay sa lakdod nga pagkaistorya, dili nimo madawat nga okay ang iyang life karon. Nga wa na mo. Ug ikaw dili. lain na sa iyong manulti ba eh. Mangunay man ka. Ayon sa man di man ni unay ako. Prangka-prangka lang ba? Naun sa kabahiya. Ah, Abi pa lang, dili ko tinuod nga higala nimo. oo lagi. Pero ako ba, nanikamot biya ko ron, aron makabawi ko niya. May nalagi untag makigbalik pa siya nimo. kung magkigbalik ko nimo, imo ba sang isaad nga dili na ka magbinuang nako? Oh, Disi, oh, isaad na ko. Okay, sige. Disi, thank you. Thank you kayo. Abi na kong dilit na dyan ako. Thank you. Manuel, Magdus ka? oh Manuel, pila namang good ka adlaw nga delayed ko. Og nagpa-pregnancy test jud ko. Og positive. Maamahan ako. Yes! Yes! Pasalamat kang gihatagan pa kag chance ni Daisy. Mao lagi ma. Maong karon, pamawi na jud ko niya ma. Ug isaad na ko nga magtinarong na jud ko. Ilabi na ron nga. Doon na ako'y umaabot nga anak. Kana, maog yun na husto do. Manuel, nagkadugay nga nagkaklaro na ng naong inyong anak ni Daisy ba? Mura maliwat ni mo? Shh, ma. Ayaw ko rin pagsulti, anak.
Madunggay kang Daisy, anak. Kalaki ka lang. Sulti ra gani tas na matikda nato. Ma, usahay, makunahon na ako sa gisulti ni mama. Pero mas mulabaw ang akong feeling na ako gyud mo'y amahan sa bata. Sukad lang niabot ning bataa sa akong kinabuhi. Wa ko'y laing gibuhat, kundi mo kayo ug maayo. Para mahatlang na yun ako iyang mga kinahanglan. Pero samtang busy ko sa trabaho, aron na ako ikaprovide sa akong pamilya, hinihinay nga nakabantay sa kong DC, nga murag bugnaw nagtinagdan ako. Unya, maayo nun, kinasuroy ka din sa amo, Lois, kay murag giburingan na yun ang imong amiga din sa bahay da. Lagi uy. Sa pila kahi gayon nga sige siyag hangyo. Karon pag yung taon ko makalugar. Maayo ra gyud ay kay nakalugar ka. Kay basig mabuang nako dinhis ka boring sa amo. Gani. Aw, mao na ni inyong anak? Ah, bless ni tita, langga. Bless ko. Butan sa. Asa man ni maliwat ning bataa, uy. Di man niliwat ni mo Manuel. Oh, Joke. Kay dili masadyod siya mo'y amahan ana. DC, Amo jud ka crazy. Ay binuang ingon ana oy. Tuog nas Manuel na. may mo magstorya una ta. Dili pwedeng ugma na lang. Duka na kay ko. Ang imong joke ganina. Dili maayo para nako. Hala no. Joke ra gani. Kasensitive sad nimo uy. Gusto na akong klarohon, DC. Kay wa ta magduwa-duwa din eh. Aw. Maayo hinuon. Sige na matuog na ko kay duka na jud kay ko. Ano nang hipos man kasi inyong mga butang? Dili na ko Manuel. Nagkadugay, nakawa na ko'y feelings para nimo. Oh, unsa? Ingon ana lang ka sayon? DC natay anak. Dili nimo si anak. Unsa? Nagtuo ko nga ikaw mo'y amahan. Pero sa kadugayan nga tanaw na ko sa bata, nagkaklaro ang naong ni Inday. Liwat ka ay siya sa lalaki nga nakahilabot na ko sa panahon nga nagkabuwag ta. Unsa? Hindi si dili na tinuod. Ako siya. Gikan siya na ako. oy, bahala di ka mo tuo. Bahala kag unsay imong tuhuan. Pero wa kay katungod sa bata, tungod kay dili ni nimo siya igunsa. DC. Unsa? Kinuo ko. Daan pagyud lagi ko. Ma, dili ma. Dili. Ako si Inday ma. Nakafeel ko nga ako mo'y tinuod niyang amahan. Anak. Tanan akong panigkamot tungod niya ma. Unyang maingon lang si DC nga dili ako mo'y tinuod nga amahan. Ma, dili ma. Akong i-fight akong katugod maisip amahan sa among anak. Manuel. Sakit kayo hunahon nga kung pananglit tinuod man gani nga dili nako anak ang among anak ni Daisy. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nipirma ko isip amahan sa birth sa anak namo ni Daisy pagkataon niya. Pananglit dili gyud nako anak ang bata. Doon na ba ko'y katungod niya? Ikaduhang pangutana. Pila man kahay magasto kung ipa-DNA namo ang bata aron sa pagmatuod kung kinsa gyud ang biological father niya. Maka-request ba ko ni Daisy nga siya mao'y mo gasto sa DNA? Kay siya man mao'y ni insist nga dili nako anak ang among anak. Ug kung magmagahi man siya, unsa may katungod nako samtang dili pa mapamatud-an nga anak siya sa lain, nga ako man mao'y nakabutang isip amahan sa birth sa among anak. Ikatulong pangutana. Pananglit, mapamatud-an nga dili jud nako anak ang bata kung ma-DNA man. Unsa man nga kaso ang pwedeng atubangon ni Daisy? Valid to excuse kaha ang iyang rason pananglit mo ingon siya nga diha ra siya makabantay nga nagkadako ng bata. Ug diha pa niya maklaro ang naong nga dili liwat nako. Ikaw pat o katapusang pangutana. Pananglit
Mapamatud-an yun nga dili gyud ako anak ang bata. Unsa may pwede na akong ipasaka nga kaso niya, especially nga wa gid ko magkuwang og suporta sa bata. Sakit hunaw naon. Pero sa gibuhat ni DC nako sa wa niya pagsultis tinuod o gipaabot pa niya sa ingon ini, mura dili ko makatugot nga ingon ana lang kasayon para niya. Palihog, tabangit ang bagi ko. Kini, ang akong suliran, Manuel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlawa ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, of course, sa mga personal nga mga pangutanag problema, mga dokumento nga kinahanglan ninyo og mga legal nga mga advice kung unsay buhaton. Ato ang mga birth certificate, marriage certificate, SSS, GSIS, ato ang mga concerns, ato ang mga yuta pagpanrabaho ug mga kontrata or mga kasabutang way papeles. Agay, ipadada ninyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Di gyud ikalimod no nga ang ato ang programa sipa gyud kaayo maskig asa tang dapita nganuman kay kung di ta ka paminaw sa radyo live no pwede gyud tang makapaminaw sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account or sa ato ang YouTube channel. Maunang layo kaayog maabtan ang ato ang programa. Dili ra diri sa Pilipinas oy, worldwide, dili ta nationwide, worldwide ning ato ang programa ug kami dako kaayo among kasing-kasing ug kami mapasalamaton ninyong tanan kay sa pipila pa katuig dugayan na gid sa ato ang programa guys. Sa kantita Lourdes Rosaroso pa ni nga panahon no sukad pa ko magkabuot no makabaton ug buot mao na gyud ni dugay na gyud ni ang kaning ato ang programa ayaw gyud mo ka ikog nga mo pada sa inyong mga suwat no kay through the years tested og sinaligan gyud nga experts gyud lisensyado kato si Lourdes lisensyado man to siya nga abogada lisensyado pod nga doktor may man to siya kay superwoman man to siya no si anhing Lourdes Tita Lourdes Rosaroso Lourdes Libres Rosaroso nga mo ginagsugod sa atong programa hangtod og ako si Dr. Randolph Libres and then karon ako og si Dr. Rene Obra. Thank you kaayo nga naa mo nagpabilin nga naminaw ni salig sa tuang programa through the years, no? Punto legal ta karong adlaw, letter sender nato kay si Manuel, 32 years old, taga Lovely Loan, Mayor Aljo Frasco, Vice Mayor Margo Frasco, my loves, ug Congressman Duke Frasco, ug Secretary Cristina Garcia Frasco, ako mga pinalanggang mga kauban din ha sa Liloan Municipal Hall. Kumusta mo consultant magugko nila din ha guys. So di gyud na lahi or unfamiliar nako ang Liloan, ang mga tighimo usmasi, ang mga na din ha sa litsyo din sa Kanggogo ug kanang din ha sa Papakits. Kumusta mong tanan din ha? Iyahang pangutana no kabahin ni sa nakaduwa bang kag laing te Manuel nasakpan kas imuhang uyab no. So mao na ning iyahang concern kay ngano man gyud no nga ang iyahang problema nga so, naunhan gud siya dili naunhan katong sa ato ang drama atong nasabtan nga nasakpan siya na ilain pero ang problema karon nga base na ang iyang anak dili daw iya agoy mo nay pangutana nila kinsa jud kaning anak ni Daisy si Daisy gi makatubag ani unang pangutana ni pirma ko isip amahan sa birth sa anak namo ni Daisy pagkataon niya pananglit dili gyud nako anak ang bata do na ba koy katungod niya okay baylo kung pananglitan di gyud nimo ipatangtang ang iluhon nga ginikanan ana kung kinsa ang nakabutang sa birth certificate sa bata. Kaya ang kanang mga detalye sa birth certificate sa bata or sa usa ka tawo nato, mo man na ang ato ang basihan kinsay atong mama, kinsay atong papa, kanus ata gipanganak, unsang orasa, pilay gibog ato nato ug asa sad ta na tawo. Minyo ba ato ang ginikanan or dili kanang mga ingon ana, maunay mo kumpleto sa ato ang pagkatao the moment that we are born, no? So, kung unsay nakabutang didto, mao toy ilhon unless ma-impugn or ma-question ug atong mapatangtang ang detalye nga dili mao or dili tinuod. Kung ugalin man may tagdi lang, may tag-imo lang yun na. Kung dili yun ikaw ang amahan anang anak ninyo ni Daisy, then you will have to show proof like a DNA test
no? To show proof nga dili di ay ikaw ang papa para mawala ang imuhangan as a father. Kana og buot nimo. Pero kung pananglitan, no? Dili na siya matangtang in so far as legalities are concerned, ikaw gyud ang ilhon nga amahan. Sa balaod, kay ikaw man ang giila nga amahan, ang tanang katungod og obligasyon sa usa ka amahan ngadto sa iyahang anak naka-attach gyud sa imuha. Vice versa pud, no? Sa bata towards you. Ikaduhang pangutana, pila man kay magasto kung ipa-DNA namo ang bata aron sa pagpamatuod kung kinsa gyoy biological father niya. Maka-request ba ko ni Daisy nga siya mo'y mugasto sa DNA kay siya may maoy ni-insist nga dili nako anak ang among anak. Kung magmagahi man siya unsa may katungod nako samtang dili pa mapamatuod nga anak siya sa lain nga ako may nakabutang isip amahan sa birth certificate sa among anak. As long as imong pangan ang naa sa birth certificate, maski pag-unsaon og ka 1 million pa ng isulti ni Daisy nga dili ikaw ang papa, ang balaod diha gyud mo dapig nimo. Nganuman kay ang papilis na ama nimo, inimo mo pabor, ikaw man ang nahimong amahan. Ana, so ikaw gyud mo ilhon unless matangtang na siya, no? Wa gyud paking ang balaod nato kung unsay kinsa gyud ang tinud aman unless mabalhin na or matangtang na ang imuhangan as father. So, mintras imo pangan ang naa dinha sa birth certificate, you can assert all rights as a father. Katulong pa ng pangutana, pananglit mapamatud-an nga dili gyud nako anak ang bata kung ma-DNA man, unsa man ang kaso nga pwedeng atubangon ni Daisy. Valid excuse ba kaha iyang rason pananglit moingon siya nga diha ra siya nakabantay nga nagkadako na ang bata ug diha pa niya maklaro ang naong nga di ay liwat niya kaning hintawon. Kibaw manggud ta, uy, kinsay amahan kitang babae ba? Maihap baya na nato, no? Unya, kibaw pud ta kung kinsa gyud pud ang naka-co-maker nato paghimo aning bataa, no? Unya tungod ambot unsay iyahang rason ngano magsigi siyag ingon nimo, no? Nga dili ikaw ang papa, no? Kay dili ta ka kuan. Ako sa ning klarohon ha, kay magdepende man gud wa ko kita sa suwat gyud, no? Kung legally married ba gyud pod mo duha, kay ang children are all presumed to be legitimate children inside the marriage. Pero regardless, no, kung naimuhangan sa birth certificate, dili na niya sayon-sayon nga malimod. Pero kung pananglitan, of course, kung minyo mo, dili ikaw ang papa, adultery ang kaso, ana. Kung dili ikaw ang papa, pero dili mo minyo, I think pwede ra siya makiha for simulation of birth. Kinamakak man siya. And gipatuo man ka niya, nga ikaw di ay papa. Now, of course, ang DNA test, no, dito na ko natubag siyang ikaduhang pangutana kung pila. Nana siya procedure, depende na ay mga diagnostic center, na ay mga ospital who are capable of doing the DNA. So, magdepende ihang presyo. Pero maabot siguro mga 20,000, magnam siguro 15, I'm not sure. Pero kinahanglan siya consent sa both parents or that kuyugan gyud sa mama o papa ang bata para lang matest kung ikaw ba gyud ang papa or dili. Okay? Ug ang iyang katapusang pangutana, kung mapamatud-an man nga dili gyud kuno niya anak ang bata, unsa may pwede niyang ipasaka nga kaso, especially nga wa gyud siya magkuwag suporta sa bata. Sakit hunahunaon, pero sa gibuhat ni Daisy nako, sa wa niya pagsulti kuno sa tinuod, di sad siya makatugot nga ingon ana lang pud kuno kasayon or ingon ana lang sad siya sayon-sayon. I agree, no? Well, siguro makakihatag da news nga magpabayad ta kay nagsuporta kag batang dili imo nga dili sa diday nimo angay suportahan. Pero I hope nga luoy sad gyud ang bata. I understand nga napamahal na nimo ang bata basi ni ila na po na nimo isip papa maluoy tas bata sa kabuang aning Daisy, no? Pero I hope na hinahinayon lang pud ninyo og pasabot ang bata kung tinuod man nga dili gud ikaw ang papa. But I do hope nga magtarong intawong ka Daisy, no? Kay nakadakag gubot dili lang sa inyong relationship ni Manuel, but sa pangisip sa development pud sa bata kawa gyud nimoy klaro inday, no? Nga imuhan lang ng pasagdan nga maingon ana
masayon-sayon dili ba yan na lalim kay kung giila na gyud na tinuod sa bata nga ang papa niya si Manuel unya day tulain maglibog siya and then the identity ang kahasol sa pag-usab sa iyang birth certificate and the like sa imtungod lang gyud si mohang kabuang no. So I hope do not be like Daisy mga sukintig paminaw. Og ikaw pod Manuel naot unta nga you also learn your lesson nga nakabinuang man sa guga sa una but of course that's not a reason no. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Martha. Marta, o pagid ka maluin ako. Nga naman? Sige na kung sunod-sunod ni mo bisag asa ka pa doon. Mura kog ikog ni mo. Nya, kisa may nagsugo ni mo. Tempa, sulti ragod ko. Napa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot? Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga sugto na ti kakaron. Ha? Tarong ba? Seryoso ba ko? Seryoso sad ko. Maong ayaw ka bala ka, Ramon. Gisugot na ti ka. Ha? Yes! Martha, unsa maning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka? Ha? Wa maoy. Pagtarong ha? Nahibaw ra bagit ka nga dili pa ko musugot ana. Ang imong trabaho mo'y atiman na. Naibaw man ko, anak, ma. Pero dako naman ko. Naibaw naman ko unsay buhaton. Angay lang. Mong ayaw sa agit pagsuod anang uyab-uyab. Kay looy imo mga igsuon nga imong gipa-eskwela kung mumabdos ka. Ma, Magpakasalta. Bisag sa huwis lang. unsa? Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita. Ramon. Nakasal lang kita. Ako na kita. Marta. Imo og imo rakit ko, Ramon. Ramon, mabdos ko. Mahi mo na kong aman? Oo. Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong palingkamot. Makahatag lang ko ninyo ug maayong kaugmaon. Salamat, Ramon. Nga magbalipayo ng inyong pamilya. Unsa, ma? Tungod sa imong gibuhat nga $1 minimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o gipalayo ka dinhi. Ha! Gabaan ka ra namo, Martha. Ma, Ayan ako na unaan. nasakitan lang yung kisulti ni Mama. Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kaugalingong pamilya, Marta. Huwag ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta. Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanusalan itong nagpakasalta. Karon may upat na takaanak. Maog yun. Bisan tulog daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero huwag gini makapiog nato. Tuod di ay, Ramon. Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung mo trabaho na lang kog balik? Sigurado ka? Ah,
Dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta? Kaya pa nako, Ramon. O gusto pa, anad ba akong trabaho, di ba? Hinoon sab. Sige. Dili ti kapugan kung mo gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo. Salamat, Ramon. Welcome sa company, Martha. Salamat. O sa ganito'y pangani mo? Jack. O aron makailasag ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban. Sige. Nabusog ra ka? O, salamat kaayo ninyo, ha? Hindi na rin nagsigigring ang imong cellphone. Oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Muho pa uli na ko. Ayaw sa. Jack, ang akong kamot. Sorry. Naunsa man ko. Nganong muraglain man ang akong gibati. Pagkupo ti Jack sa akong kamot. Karon pa ko ni bati og balik og ingon ani. Ano man ni? Mag-bar mi niya. Kaya ka? Wa na ko'y angay ana dong uy. Tiguhang nagud ko. Maayo na lang na ninyong mga batanon uy. Di mo sa kamailan nga pila na edad ni mo. Kasexy pa mong gihapon ni mong tanaw. Saba ka diha uy. Sige na. Ganahan sa kong anak. Jack. Cheers! Cheers! Nalipong naman kaayo ko, uy. Don't worry. Ihatod ka. Some things can never be the same. Why would you want me to give in? Martha. Jack. Nagkalahom na gyud kun unsa may naana mo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naana mo. Murag. Murag, na-enjoy ka kasi imong trabaho karon, no? Nga naman. Sige ka na naglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho. Ramon. Undangon na ni nato atong kabuang, Jack. Unsa? Nga naman. Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong bana nako. Dili ko musugot. Jack, Kung undangon ganin ini mo, akong sultihan ang imong ba na bahay na to. unsa? Ramon! Gihatag na ko ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kagawasan para malingaw ka.
Dili para mangabit ka! Ramon, pasaylo ako. Anong nabuhat ni mo? Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batanon pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo anak. Pasaylo ako, Ramon. Ako nun ako. Nadahalag yun ko sa tentasyon. Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsigir akong trabaho. O pagkaminyo na to, wa na tuod ko magtrabaho, pero naara ko sabay nag-atiman sa mga bata. Kababaw ko nimo gason. Nahibaw ko. O dili ko makapugos ni mga tuhuan ko nimo. Lisod tuhuan ang mga taong bakakon. Wa na ko'y pagsalig nimo. Magbuhat ka! Ramon! Tapat ang puso ko at ituhin mo. Huwag sanang mangyari. Dako kayo ko upagmahay nga nagpadako sa tentasyon. Kaya nawa gidinoon ako ang akong bana o ang akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Martha nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga nagalahan tukso. Kaya namin ang Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong